Ba! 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 Tangi niya ba, uy? Ba! Ba! Nansam ka ba, uy? Sus, danganong ipatugway pamankan. Ni Papa na ako, uy, kabang babae kay kuglawas ba? Maputo pa lang niya kung ugat niya. Sus, wala ka ba si Papa nga baw kay kugbunal? Sus, ni mo ba, uy? Wala ni mo ba, uy? Uy, sus, ay, panungay ba? Sama ka ba, uy? Diyan na! Pagkabo na! Tawa kong Papa! Opa! Opa! Ako na kabuli! Ako balilikot! Ay, Papa, uy. Ako lang ako ang tunggal nun. Mapunalan yung kong Papa dito kaon ay. Maog yung ning galon ay. Upat pagkabo ni Papa. Sus, ay. Ay, sama ni napo ko ni kabuan. Ay, sus, kakutang rabog at yun ani. Ay. Saan hindi ko magkabody ay. Yun ay. Sus. Hala, tabay di ay ang ipakabody pa. Mabali mo sila kung hawak ani. Uy. Ay, tabang mga laki. Uy, mo magbungot sa ikik. Eh? Wait, lagi na puno ay. Yes, napuno na gyud. Sakto kaayo, ay tao. Ay, ako si Jessa, ang hari ng Serena. Kayong mga Tagalupa, kayo ang nagsisira sa kalikasan ng naming mga isda. Inay, thank you. Tay, gisugo pa kung papaw pakabo. Hala, suko dito ron. Sakto sad kay, sus, na ako'y Barbie dito nga Serena. Ako tungguhaan. Hala, akong kalo. Asa naman to? Sus, masuko gito sa papa ron. Katanaw niya nga, wako'y kalos long hair na kay Coron. Asa mo to? Ay, nabukat yan ni uy. Ay, kapoy ba uy? Nabot na yung kudiri, sakto sad. Wasad si Papa. Magduwa na lang ko ato kong Barbie o mermaid eh. Saan to kong Barbie, uy? Ay, sis, nalagyan di ako itong kitaguan para di makita ni Papa, hits. Ay. Ay, sis, the rugby, ay. Sus, kagwapas kong Barbie. Kagwapas akong Barbie. Sus, pareha na may api. Sus, ako ni Paul para pareha na may. Sus, kanindot ba? Oh, ako yan ano. Sus, pareha na kinumi. Nagkabo na ba itong bata ah? Ako to ato sa balay bigay. Sus, may lanta nagkalungag itong bata ah. Tutuon ni, tutuman ni din ako. Naman lang nagkabo ng bata ah. Asa ka ng bata ah eh. Asa ka ng gitrabaho ng bata ah? Hindi bata ah dito. Diyan! Bayad ka na? Pa! Bayad ka na? Pa! Pasilulit ako babayot, manggod ko pa! Dili ka mo sugot. Eh, bakit? Mamati ka bunot. Pa kaya akong lugar pa! Magpayot kayo pa! Sige, gidawatan natin ka. Pero dawatan sa ang limong amahan. Ha? Sorry pa! Baw sa kubunan Ah, na. maudi ay pa sa At namanti sa kubunan. punot na!
Usang matutuyo ron na. Ay, sus. Alag mga lala. Ay, nagpawis sa paki. Nang gibuwagan mo kang mama pa. Kay tumod lagi na. Kay wasi kay kwantas ko ana. Nabaw ko doon na. Ay, mo din pa. Matig sanggol. Na pag-inis na kay mangita tagal ako. Barbie na din sa Okay na ba nina? Okay na ba ang 350? Okay na pa! Ayaw lagi ng papa. Mami na lang. Okay, mami. Let's go to the party! Tanan na! Anak na ng anak. Ay, gwapo na. Oh, nagid, mami. Ato doon, mami. Ang isa ni Siwil ang yung tutoy. Ang tutoy na. Ni Siwil ang buko-buko sa baon na. Oo, dyan na. Nagmamurag ilpanti na. Tanan. Lah, saan na? Yay, padungo man ang diri ay. Nainag lang sa usa. Nainag yun na, maramag alingon sa itom. Napay tuhod ay. Marajog ba, magkamot sa bangkal. Napay usa, siksitsid. Siksitsid. Naambiya, marag iraw nga bungi. Yay, padungo man sila diri ay. Kanya eh. Papay, ganti 350. Palipayasad ko. Huwag ako sa taga-tiga 400. Ay, sagot. Ayaw mong namba. Maragag bitog mo po do. Ikaw po, mura po kag spiritus ba? Naklik ka tulang ni Kuana. Nausam din na ma. Ibunay kikigwa. Dili yun na. Kaatulag yun na kini siya nag-ikog na yun na. Ato ni siya pirakuan.